Mauni ang among punuan sa torch ginger. Hapit na mutupong sa among roof deck. Hapit na moapa sa among taas kay punuan sa kapayas kay nalandungan ni sila ni amon sila sa kasapat nga bahin sa among bahay. So mangita sila sa adlaw mao na nga kung mahimo ilang palabuan pa ang roof deck aron makakita sila sa hayag sa adlaw. Mao ni ang ginger torch. Tanahon sa ka lapad kalig-on ang iyang bayhon, ang iyang mga dahon. Ilabihan niyang taasa, maghangad kaniya, pero ang iyang buwak nira sa ubos. Kining ginger torch, parinti rin siya sa luya. Parinti rin siya sa turmeric. Hapit na mga laos kining buwaka sa ginger torch. Wa ni hunong ang ilang buwak. Pero sa iyang full bloom, haskang ninduta. Kining ginger torch o tanawang iyang laos na bahin sa buwak. Sud niya na ay mga gibanabanang 90 to 120 flower seeds. So posible maura na sila mga tagak o mahimo na sa mga bag-o nga mga torch ginger. Mao ni siya ang wa pa kay malaya, wa pa kay malaos. Pero humana ni ang iyang full bloom. Perti niyang ubusa mga 2-3 ka dangaw gikan sa yuta. Mao niya dagway sa torch ginger. Hapit na ni siya malaya. Hapit na siya malaos. So ang among gibuhat, amo na lang gihigtan. Tanawang higot, among gihigot sa koral para di siya makaali sa among agianan. Kaya otherwise, di naman makaagi. Iyahon na lang ang tanang agianan sa ginger torch. Muni una ginamo nga mga punuan sa torch ginger. Hinatag ni Dr. Celine Aquino, si Dr. Iris nakasuroy sa bahay nila Dr. Celine Aquino ug nadani iyang pagtagad ini. Ganahan magay siya sa buwak. So gihatagan siya ni Dr. Celine sa buwak. Ug among gitanom diri dool rin sa among kusina, dool sa among washing machine. Niya ni tubo man. So ganahan ni siya og landong na bahin sa bahay. Ganahan siya og adlaw. So kini good kombinasyon man ni sa landong ug init kini bahina sa among bahay. Di siya ganahan nga mainitan siya tibok adlaw. Murong mapaso ra siya, di siya mabuhi. Pero kung doon ay landong, niya doon sa init, ganahan ni siya. Mao ning nilipang siya dinhi. Gamong kahibong daghan kay mga eggshells nga mong ipamutang kay mato ni Dr. Celine Aquino ang kontra ining torch ginger mao ang mga snails. Kunya mga snails badlong pinagi sa eggshells. Wagi snail na nagsurang-surang kunya nakatubog gid pagayo ang torch ginger. Pero tan-awa ra gud ang iyang punuan daghan kay siya mga saha. Ay gagmay kay mga saha oh. Pakita niyo mga saha ha, tanaw kagagmay sa mga saha pero abunda kay mga saha. Kini oh. Mo ni ang saha. Gagmay nga mga saha. Diri na sa gamay nga saha. So di gyud ni siya mahutdan. Malaos mo bloom, malaos mas ang mga saha mo dagko na sad. So kini mga ikapilan ni nga generation mo ikanapo na ni nga puli sa mga punuan sa torch ginger. Tanawa ang mga saha, talinis kayo. So, mao ni ang original nga grupo. Unya, nananga na dinhi. Until finally, nablihog kong yayamar, mahibo mamar, mananom ka ni sa ubang bahin sa tumbay. Sa daghang gitanom ni Mar, ang tanawa, unang full bloom niya. Yung ninduta ng buwaka. Sud ang buwak na yung mga liso na mutubo. O, ikumpara nimo ang duha. Ang usa mao pa ipag-bloom, ang usa pa daw na malaos. Tanawa sa kadaghan liso anang hapit na malaos o mga hug na tanan sa yuta mahimo ra gyud nga mutubo siya pagbalik. Mahimo siyang lain na sa mga torch ginger. So di gyud maproblema ang torch ginger. Adto nato sa laing bahin sa among bahay. Sa tanang lugar gitamna ni Yaya Mar, mora to ang dunay nabuhi. Kay paparihag sitwasyon nga dunay landong, dunay sa init nga bahin sa adlaw sa torch ginger. So niya siya sa opposite nga side. Tuwa to siya sa kasadpan nga bahin sa among tanom sa among bahay. Kini niya siya sa silangan nga bahin sa among bahay. Tanawa unsa kataas ang among torch ginger. Nilabaw pa siya sa among bumbil. Pero tiniyang taasa. Kay mo
gusto man siya mangita sa adlaw. So mulapas pa siya sa among koral. Atong duolon ha kining laing grupo sa mga torch ginger. Mas bag-o ni siya nga mga punuan, muna nga mas malambuon, mas daghan siya og buwak. Unya ako napanid-an samtang bag-o pa siya, hilabing kaluto siyang kolor. Tanaw ning iyang buwak na nataliwad-an ni siya, wag siya mahawani, pero wag siya papugong sa pagbuwak. Nawa siyang tapad, napay laing saha, na bago sang namuwak. So ang kagwapa ba mura ba og bisag magpahipi sila, bisag pila pa ni kapunuan ang mutago nila, mutumaw gyud ang ilang kagwapa Mas luto ang ilang kolor kung bag-o pa sila nga mga punuan. Magkadugay ini pareha atong akong ipakita ninyo kaganina, magkaluspad, dili gyud luspad, pero di na sa makaluto ang kolor. Mao na niyo, nangalaos na ni. Nangalaos na ni nga mga buwak sa torch ginger. Ang laingan ining torch ginger, boca de dragon. So dragon's mouth. Mas ganahan ko ang anak kay tanawa ra gud niyo. O tanaw, full bloom ni duha. Nainitan, direktag yung nainitan sa adlaw, natandangan sa adlaw. Murag yung ba sa dragon, di ba? Nagkayo, nagdilab. Mao ni. Ang diris ato, kurni kayo nga na diris Pilipinas. Philippine wax flower. Wax flower ang nga ni dinis sa Pilipinas. Pero kini mo ang mga tanom gikan ni sa Indonesia, gikan sa Thailand, gikan sa Malaysia. Mangita kog landong ha para nga makit-an gyud ninyo ang katahom mo kini mo pay pagsugod niya og bloom. Ano ra gud? Sa kaluto ang iyang kolor. Igalimbuka na niya haskang niduta na tanawon. So, mita ko lang ang gulo ha. Aron nga maghisgo taon sa kapuslanan ining torch ginger. Kining torch ginger dito sa Indonesia, sa Thailand, sa Malaysia, gigamit nila para pagkaon, gigamit sa nila para tambal. Actually, lingkuranan na ako sa una, mga pe. Karon di na ko kasud, kaya ila namang tanaw, nangaukal gud among mga bricks. Gibutang para ni sa among drainage para dili may bahaan din ilang giukal. Ilabihan nila kakusgan. Di lang na matandog ang akong pagkaritel nga lingkuranan din pero di na ko kalingkod. Kasi ila namang gibabagan tanan, tanawa. Yun sa nila pag-invade ang akong lugar. Mao tanay akong kapihan sa una, di na ko kalingkod Ila nang gi-invade. So sa kapuslanan ining torch ginger, suway kog lingkod ha. Makalingkod pa ba ko dinhi? Ang sa Malaysia, sa Thailand ug sa Indonesia, gigamit ni nila nga tanan kunong bahin ini gikan sa punuan ngadto sa sanga, ngadto sa dahon, labi na sa buwak, lamian kuno kay ni nga sagol sa pagkaon. So nindot kani siya nga sagol sa pagkaon ang ginger torch. Ang buwak kuno ilang isagol og iglungag sa rice. Iglungag kuno sa rice ang fragrance sa buwak hilabihan kuno humuta. Muhumot ang so mas humot pa siya sa pandan. Suway niya mga iris og sagol ini sa among rice. Tinuod ba nga humot kaay ni ang buwak? Imo lang kunong hiwa-hiwaon, tanaw ra gud pila ka layer sa buwak. Daghan kay kag mahiwa-hiwa. Magkuha lang ka og pila ka petals, imong hiwa-hiwaon og pino, nya imong isagol sa rice. Humot kuno kay ang rice. Ini kaluto na. Amo na suwayan niya. Unya kini sad iyang mga punuan, kining iyang mga saha, mahimo sa kuno ning isagol sa pagkaon isip ginger. So mura gyud siya luya, kay parinti man sa luya. Mahimo ra gyud siya isagol isip luya. Unya kasagaran ila ning isagol sa ilang broth kana sa ilang sabaw.
Nindot kaayo, sa lami kuno kaayo. Nya usay kanang spicy na sa kuno siya bahin nga mura og hang ilang igamiton sa ilang mga pagkaon sa ubang kanasuran. So edible ang tanang bahin sa ginger torch, mahimo ra yung kanon, mahimong isagol sa pagkaon. Usually gamiton siya sa sabaw katong pagluto og rice. Kadita mangita ko lang anggulo na makita nato ning uban nga mga buwak. Mao ni ang nagkalain nga stages sa buwak na ay nag-bloom, na ay nalaos na. Irabiyang nindutan niya. So, diri sa imong bahay, makalingi juga niya tungod sa iyang ka-attractive, no? Sa kaluto siyang kolor. So, mo ilang gusto, na init, na ilandong, dili gid siya init tanan, dili sa landong tanan. Nahan sila kombinasyon sa init ug landong. Mo ring lugar nga nilipang sila sa ubang mga lugar nga amo silang gitanong nga pulos init, wa sila magsilbi. Sa mga landong sa mga lugar sad nga mas daghang landong, di sad sila ganahan, di sila molambo. So ni ang torch ginger. I'm sure mas doon na mo yung mga kasinatian ini, doon na basad mo ana diha sa inyong bahay. Sayon kay siyang sanay, dili gid siya mapuo. Kay karon bag-o pa ning natanong bila pa ni kabuan ang nilabay. Kalhas ka naghanang saha. So di gid siya mawa. Ika hurot aning mga tanom nga inyo nakitaan, daghan kay mo puli niya. Daghan kay mga saha na waiting lang. Unya, doon na say kapuslanan ini sa ubang kanasuran, gigamit siya nga antibacteria. Magamit sa siya batok sa mga kagaw. Abunda kay ni siya og phosphorus, potassium, protina. Mao ni mga abunda nga elemento ining torch ginger. So I'm sure ang atong mga botanists, ang atong mga scientists, ang atong mga biologists nagtuo na ini unsa pay ubang kapuslanan sa torch ginger o boca de dragon o dragon's mouth. O kung gusto mo corny nga angan ini sa ato sa Pilipinas, Philippine wax flower. Talawa, nagsinaw-sinaw man sad ang iyang petals, ang iyang buwak. Mura ni siya wax flower tinuod. So tanawa ra gud unsa nakalabong ang iyang punuan Ihangad na ko jud ang kamera ha. Hilabihan niya taasa. Basta ang iyang ambisyon niya lapason pa iya pang tupngan og lapason ng among roof deck. Ining torch ginger. So mas labong pa siya din kay bago pa man siya. Ito sa pikas katong original gid niyang nahimutangan. Medyo napuo na siya jutay pero mao lagi daghan kay mo puli gihapon nga mga saha, di gid siya hingpit nga mawa. So mo ni so nasa among kwarto kinsa nagpalandong sa torch ginger, maka kita ba mo niya? Si CB mo ni siya siyang paborito nga silunganan. Gusto man ni si CB mag sunbathing. So ari dere sa among bintana nga tandang kayo sa adlaw. Pero ganahan siya sa anino sa torch ginger. I'm sure si CB ni appreciate sa kaluto sa kolor sa buwak sib no. Wala si CB mo na conscious. Niduol si CB girl. So ka CB mangmusta ka sa ginger torch. So nakahatag siya glandong tungod sa kabaga sa iyang dahon sa kataas sa iyang punuan. So kung ipakita niyo pagbalik ha, kinatibok ang bayhon sa ginger torch. Parte niya taasa. Nilapas among bumbil, mas taas pa siya sa bumbil. Huwag hapit na mo tupong sa among roof deck ang torch ginger. So niya siya sa iskina sa sidlakan nga bahin sa among bahay. Ang torch ginger. I think nakatabang sa pagturok niya, paglambo niya, pagpausab na ni Dr. Iris sa pintal sa among bahay. Kay kaniadto mura man maroon.
ang mobile or kanang beige, dark beige bitaw. Karon gihimo niyang yellow. Asus, labuas sa mong tanom kay mo reflect man ang kahayag sa adlaw bisan sa na landungan nga bahin sa among Pinoyanan. So mananibalik na ta sa original nga nahimutangan sa among torch ginger duol sa among kusina. Kini mao ni among kusina, kining mao ni among kusina. Nakita ninyong among kusina, manglilita sa among kusina ha. Makalili mo sa among kusina ana raw. Bag-o pa ko ng hugas. Mao na among kusina. So tungod ani among kusina, muning atong mga punuan sa torch ginger. Perting taasan niya. Kini mo original gyud na kampo sa mga torch ginger din eh. Sus. Nawara gud. Punuan ras kapayas. Mo nilabaw niya. Kining kapayas man niya pamunga mo. Anam siya kataas no. So manungog sa ning kapayas di siya magpabubo. Di siya magpapupo sa iyang hinog. So dugay na kay ning torch ginger din ning lugara. Hapit na ni siya mapuo pero mao lagi naagi mga saha nga musaw. Ug magpabilin nga buhi, magpabiling labong. Kamo nabasan mo'y torch ginger diha sa inyong mga Pinoyanan? Nakasuway na ba mog sagol ini sa inyong rice? Nakasuway na ba mog sagol ini para sa inyong sabaw? May ekspermentuhan. Kay sigon sa taga Indonesia, Thailand, ug Malaysia, ug Papua New Guinea, ug dinis ato sa Pilipinas, edible ang tanang bahin ining ginger torch. Parintis luya, pariente sa turmeric, pero perting humuta. Musuway kog simhot ha sa iyang buwak. Kung humot ba tinuod? Di man kayo di kayo masimhot. Ato kang kusion. Iba ni siya mangluod. Mukusi ko gamay ha. Ano nga ako simhoton? Sweetish ang iyang, so kuan gid siya, buwak gid ang iyang kahumot. Nindot kaayo siya mura og sa kanang bitong mild kay nga perfume. So maka-imagine ko sa kahumot ka sa rice ini. Kung ato ni siyang isagol. Basta hiwaon lang ko na nimo ang petals. Maglungag mi karon dod ako suwayan og hiwa-hiwa. Ang petals ako isagol sa rice. Gustoriyahan ta mo, tinuod ba nga humot siya kaayo. So mo ni ang usa sa mga nindot kaayong talan-awon diri sa among kabus nga hardin, ang among torch ginger. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw karong buntaga.